Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, ngano kaha nga daghang away ang dili man masulbad? Ug ngano pud kaha nga daghang tao ang dili man mausab? Naay duha ka rason. Number one, kay kasagara manggod atong gikompronta ang tawo nga nasayop sa lugar nga naay laing tawo, dili nga kamurang duha ug siya ray nakadungog sa imong pagbadlong. Ug ikaduha, inisog manggod pod ang atong pagbadlong. Mao nang imbis nga mabag-o ang tawo, mugara hinuon or muribilde hinuon kay mabikil man iyang garbo. Ako, dili ko exempted ana, mga igsuon. Ako, isip disciplinarian sa seminaryo, naa gyuy panahon sa una nga ako gyung nakasab-an ang seminarista sa atubangan sa iyang mga kauban. Dili gyud maayo. Mao nang, mga igsuon, maningkamot ta nga unta kung mubadlong ta, duha. Number one, dalho nato ang tao sa lugar nga kamurang duha ang naa, didto nimo siya badlungon, ug ikaduha, kalma nga pagbadlong. Mao na giingon sa akong spiritual director nga Jesuit, Father Montes Claros, "Be assertive than aggressive." Now, lisod kaayong assert kay kinahanglan kang mupaubos sa imong kaugalingon. Pero dili na imposible, ato nang mahimo, mga igsuon. God bless.